Gidalan na sa Land Transportation Office 11 ngadto sa mga eskwelahan sa Davao Region ang ilang gilusad nga programang SAFE kon Strengthening Advocacy to Future Educators and Drivers. Dinhi apil og tudlo nga libre ngadto sa mga estudyante ang Theoritical Driving Course kon TDC. Tingwa sa programa nga maedukar og mapahibalo sa kabatan-unan ug mga estudyante sa nagkadayang bahin sa rehiyon ang mga balaod trapiko. So this is a school-based outreach service caravan. This is the flagship project of our regional director, Attorney Mr. Rafael Birubilio, in which we are bringing services to the learning communities. Gusto sa opisina sa LTO XI nga mga estudyante sa pribado ug pampublikong eskwelahan ang dalitan sa Theoritical Driving Course aron masayod sila sa paglata sa kalsada nga luwas ug malayo sa posibleng disgrasya. Ingon man nga mamahimo silang responsable nga mga driver sa umaabot nga panahon. We have 4 components. One is free theoretical driving course. Number 2, issuance of student permit, renewal of driver's license, and the renewal of motor vehicle registrations. Matud sa LTO nga sa matag eskwelahan himuon ang TDC tungod aduna kini lawak nga magamit panahon sa lecture ug aron mas masabtan usab kini sa mga estudyante. First, it was launched in Davao Oriental, the Davao Oriental State University, to the leadership of the school president, Dr. Roy Ponce. And after that, ni-follow ang SPAMAS in Davao Occidental. Kanini sila ang may memorandum of agreement. So meaning gi-institutionalize namo ning implementation ani nga project kani nga services kato kung kiinong ganina nga 4 component services. So other schools like Davao de Oro State College, Legacy College of Compostela, schedule na mong assigning will be on March 13. Then gina-schedule na mo ang MOA signing sa University of Mindanao. And all na pami on deck ng mga private colleges and universities of Davao Region. Gipasabot sa LTO nga ang Theoritical Driving Course usa sa mga rekisitos sa pagkuha og student permit. Gisugdan sa LTO 11 ang implementasyon sa SAFE program nitong bulan sa Pebrero ning tuiga. Giawhag sab ang mga school officials nga makiglambigit sa Memorandum of Agreement sa LTO 11 alang sa pag-institutionalize sa mga serbisyo aron padayon ang proyekto sa LTO. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.